salamat yo kay daog jud ta jud. Number 1 jud ka sa baluta wa. Ikaw balimbing kay kang tawana ka. Isig pasalamat sa kuha sa Kasi balin. ikaw ba nagtuo ko ba nga sa kuha ka? At daogit atong kandidato Kisa di. ni kandidato nimo? Si Dudong. Ay, Dudong mo? Siyempre, solid ko ana niya. Sa pikas man ko. Nakadaog si Dudong? Sa pikas. Ako sa pikas ko. Laka, di daw, kwarta niya, di wala kinibuto sa iya, ha? Wala, di ko ang buto ng tawhana oy. Hindi ba ka mabuto nga? Dawat kag kwarta niya, di ka mabuto? Wala ka. Kwarta na may padagan ron. Di naman ang kwan. Basta ka tag kwarta. Ako, basta kay ako. Taginagaan man ta. Ako, solid yung karang Dudong yun. Ako, hindi buta ng tawhana na. Unsa di mo nakita nga, kwan sa iya, di ay? Sa di na kong ganahan niya jud. Ikaw pa Ganahan. Wa jud ako na butari. Nang kay kag kwarta, Jim ba, Jim? Butar ko na pa ikawalo na ko siya. Kwarta rin mong giapa sa iya, ha? Ano, kwartaan na pud. Sa kay ako, bisa pang di ko tagani ang kwarta, basta kay solid di ko kadudong. Basta ako di wa jud ko ni butaran ng tawhana jud. Ikaw, di kay klaro ba? Dako pa tayo Bata naman sa doon, doon. gasolinahan pag sa motor para moadto lang dito nya wala kay kanibuto. Ato lang ko sina Wala si mo ato Buwan. na dai. Kumato na dai buto na dai. Dapat. Ang pag wala Dili man lang anak. dito kay ginaana kuan. Manday ka sulit siya, patik-atik ra manday ka. Pikas manggod ko. Ilang ko nang kay kag. Padaog mo na siya no. Siyempre, langan. Basta ako ring kandidato daw gid na. Mayong adlaw! Oy, dayang adlaw. Mayong adlawan. Mayong adlaw gid kayo. Mas kigawan. Congrats sa daw kawan. Salamat yung kayo sa suporta ninyo. Ikaw, labi na ninyo, salamat kayo. Sulit, Kung ako pong mga kauban, Oo. nadala pod. Salamat yung kayo. Kung dili yun ka mo, wa yun mi mahimo. Okay. O nang nakalingkod mi karon. Daghan. Dili na mo usbon, dili na mo pakyason ang among gisaad o kung sa man among mga plataporma. Tama din naman. Amo gid nang iporma. Salamat kay Juan. Kay Salamat sumala kayo. sa among giingon nga ang atong mga kadalanan, ato na nang simintohon ang atong mga infrastruktura, unsay Wow. na farm to market road matuman na na. O ang ato ang mga level house and feeding program, ato na nang ipatigayon o ato na nang palaganapon. Ilabi na ang ato ang vandalism sa atong barangay, ato na nang pangpapaon. Sa tanang nahisgutan no mga sesyon na atay gihire nga journalism magtali sa mga muluhaton. So ato na naman taman. Uy, salamat po kayo sa inyo. Salamat yo kay daog jud ta jud. Number 1 jud ka sa baluta wa. Ikaw balimbing kay kang tawana ka. Isig salamat sa kuha sa Kasi balin. ikaw ba nagtuo ko ba nga sa kuha ka? Sa imo nga manggod kon. Pati kita ka suporta May balaan na mo kung kinsay ni suporta sa mawala. Nangupan Gidawat ra nimo to akong kwarta nga ako dili tong palit nga buto ako ha. Gisulayanti ka ba? Kung Isa man sa lagi ka nimo istorya nimo na, di na tinuod. ni congratulate ko nimo. Atik-atik ay salamat pug kayo. Pero sa pikas ka ni buta. Wala ko sa pikas ni buta sa imo ako number 1 ka na akong Gawad, kagawan. gawad ni siya. Oh. Dito na siya sa kwaron wad Oh, nga. nahapon no Ina taka siya, na bigyan magyawet sa to. wad nga. Wag dito sa nibuto sa mo. Dawat ra sa kwarta sa mo. Anawad di mali Muli. din lang giingon wad. Molimod man ka sa dili, naa ka sa sorbe. Naa ka dito sa among tali. Basta number 1 ka Nami baluta wad. taong nagipadagan nga magbantay sa mga botante. May balaan na mo kung kinsa tong nidool sa mua. May balaan na mo kung nibutar bag wala. Pero ikaw, wad. ay na. Pero salamat gyapon. Salamat, Bisag wa Kuya. ka ni butar ni dawat ra ka sa Dili daog kwarta. jud ta sa imo jud ko. Wa kay batasan. Salamat. Salamat. Kani. Ako wad sulit. Ulit, ko sa Timan, eh. mga gyud. Bisan kinsa man ang wala, kuma naman. Sport Salamat. naman ta. Kuma namang eleksyon, daog naman ko. Kira. Bisag wa ka ni butar, apil ka maka avail sa ako ang mga programa. Oh, wala ko'y pili. Bisan kinsa man ang wala nakasuporta, ato gyapon ang suportahan. Kay dili na ito ipakita sa katilingban ug sa katawhan nga pinili ang tanan. Dapat Pero, patas. Si Jimmy wad okay ra. Okay ra, naroon na sa tao. Si mo jud ko wad. Naroon na sa Ay, tao. Totoo na, Juan. Sakit sa mo nga ina Ha? na. Tagal mo siya Okay lang. gasolina. Mas sakit sa kaog ako kadaog. Nakadaog man ko, gipili man gyud ko sa mga tao, gitulak gyud ko ngani sa konseho. So wala na rason nga dili pa ko mutarong og serbisyo. Wag gyud wad. Kana. Mao. Mulibot sa amin dito sa Purok 1 kay wala pa namon atuan ang Purok 1, Purok 2 o Purok 3. Wala pa namon atuan. Giuna na mo ang 5 og 6. Sige wad. O sige no, magkita-kita ta karong unsa nga adlaw gayron Bernes. Lunes pohon adto magbalay kay natay pagahimon ditong Salo-Salo ginagmay. Ang tumbak og baka duha. Okay, kay basig dili kahurot ang tibuok barangay. Kanding duha, baboy duha, tanan na duha-duha. Pagdalamog mga silupin, kay basig dili mahurot ang sudan, i-bring house Dad, dad. kana. Okay no? Si Jimmy wad. Wala, matik na. Okay. Wala kay ko gipili sa gikaingon na nako, wa ko'y pili. Okay no? Na Number sila 1 ka Jumare. kagawad. Mo kuan pod ni ang inyong mga bata o namoy mga pag-umangkon dala kay isa ka container o unsa ni isa ka tangke ang ice cream. Wow. Isa ka tangke ang ice cream nga gidala ni yang gidonate. Okay? Nya napoy maabil po sa mga bata no? Pulo
pulo ka sa akong mga lollipop. Ang ipanghatag ni Nicole kay pasalamat niya isip ni daw. Sige, mutang ipon No. ng pulo ka sa akin. Pulo ka lollipop. Ang gituyo gito. Ako ang mapasalig niyo pagdala mo silopin kay tanang sudan nga sobra ipadala nako sa inyo ha. Oo, karawan. Manindot. Salamat kayo, salamat kayo. Salamat kayo, ha? Salamat po. Sana lang og mayong hapon ka Oh, natong congrats, tanan. congrats. Mato sa mga Sige, bye. sige, sige, bye-bye. Salamat kayo. Bye bye.